Mayong udto naman sa inyong tanan din ha. Ah, sa mga bulanon, madyong udto. Sa mga waray, maupay na udto. Magampo ta sa kita sa usa ta magpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ginoo, salamat niining Domingo nga gitagaan nimo kami o kay gayunan naman nga magpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kung giampo Ginoo nga ikaw ablis sa among mga panguna-una ug sa among kasing-kasing nga aron kami mainandamon sa pagdawat kun unsa mang pagpanudlo Ginoo. Unta mapariha kami ni Maria nga naglingkod lang sa tiilan ni Kristo aron pa pagpamati sa mong pulong o kuha ang daghan nga mga sagabal o mga babag Ginoo nga dili kami maka-focus sa among pagpamati sa mong pulong nini nga udto. Panalangini kaming tanan karon sa among pagtuon sa ngalan ni Kristo nga among Ginoong luwas. Amen. Nitong Miyerkules itong natun-an nga si Ginoong Jesucristo dako gyud ang pagsupak sa mga reliyoso nga mga tao nga maayo lang sa gawas kundi nagpakaroon ingnon sila sa ilang kasing-kasing. Now sa akong nag-ingon dili ang Ginoo salikway sa religion nga maayo. Dili tanan nga religion dautan kundi may mga ginagamit lang yun ang kaaway, ang diablo nga iyang labugay, iyang hugawan ang pagtudlo sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Doon na mga tao nga doon na po'y kaugalingon nga interes para po sa ilang kaugalingon nga gigamit nilang pulong sa Ginoo, ang ngalan sa Ginoo para sa ilang kaugalingon. Atong natun-an nga ang Ginoo gusto gyud sa atong kasing-kasing mao ni iyang tumong atong kasing-kasing. So sa atong pagpadayon ini nga adlaw atong pagatun-an nga ang Ginoo gusto nga magbag-o ang atong kasing-kasing. Kinahanglan nga magbago ang atong kasing-kasing. Kay kung gusto ang Ginoo nga mahigugma ta kaniya sa tibuok nato nga kasing-kasing, nadako kayo ng problema. Dako gyud kayo ng problema. Kung higugmaon nato ang Ginoo sa tibuok nato kasing-kasing, tibuok natong kusog, dako kayo problema. Kay nga naman ang pag-describe o paggulagway sa kasing-kasing sa tao, ingon pa ni Jeremias Kapitulo 17, versikulo 9, labihan gayud kamalimbungon ang kasing-kasing sa tao. Ug walay makatupong niini, kinsay makatugkad niini. Malimbungon kaayo ang atong kasing-kasing. Ug gi-kumpirmar po na Ginoong Jesucristo mismo sa Mateo 15, versikulo 18 hangtod sa 20. Apan ang mugawas sa bakba gikan sa kasing-kasing, ug mao kana ang makapahugaw sa tao. Ang gagawa gikan sa kasing-kasing sa baba, mao na nakahugaw sa tao. Kay gikan sa kasing-kasing sa tao ang dautan nga mga pangunauna nga maong mutukmod kaniya sa pagpatay, pagpanapaw, pagpakigilawas, gawas sa kaminyoon, pagpangawat, pagsaksi og bakak ug pagsulti ug dautan batok sa iyang isikatawo. Mao kini ang makapahugaw sa tao. Apan ang magkaon nga walay paghugas sa kamot, dili makapahugaw sa tao. So, klaro kayo ang pagpahayag ni Ginoong Jesucristo din nga dili ang atong gisulod sa atong baba mo makapahugaw nato. Dili na mao, no? So dili kita nga kini nga pagkaon hugaw magbantay noon ta kay siyempre kung ako'y problema na sa high blood, di na ako kinahanglan mo kaon og kanang mga makadugang sa ako high blood. Pero dili na makahugaw sa akong espiritu. Makapaluya lang sa akong lawas nun nga kahimtangan, no? Pero ang gagawa sa kasing-kasing, mao gyud na ni hugaw. Diha ingon pa ni Kristo diri ang mga sala na gagikan sa kasing-kasing sa tao. So ang kamatuoran nga dili gyud sa tinuuray ug sa hugot gyud nga makasimba ang tawo sa Dios sa sinseridad o sa
katibuk-an sa iyang kasing-kasing tungod kay ang iyang kasing-kasing naulipon sa pagkasala. So ang sala gikan sa sulod sa tao. Gipanamkon kita sa pagkamakasasala. So mauni ang problema. Unsa man nato paghigugma sa Ginoo, pagsimba sa Ginoo kung ingon ani ang kahimtangan sa ato kasing-kasing. No? Gikan sa ato kasing-kasing ang mga kasalanan. Now, ako ning isulti dili kay maayo ko sa inyo or maayo ko kahimtangan sa inyo or maayo akong kasing-kasing sa inyo. Pariha lang kita kasing-kasing ingon pa sa Jeremias nga malimbungon na ito kasing-kasing. Pero ako lang nihilagway nga kanang gihimo na ito nga sala sa gawas. Halimbawa, pananglitan, kung sa tao nangawat, ang pagpangawat bunga na sa sala. Pero ang tinuod nga gamot sa sala, ang tinubdan sa sala, mao ang siguro pagkahakog, tungod kay doon na kay pagkahakog o doon na ng tao pagkahakog, kuhaon niya ang kwarta nga dili man iya. Tungod kay doon na ang tao o ingon pa din sa Matthew 15 na doon na kitay last ng pagkailibgon sa singkasing mo na nga nang hilabot sa ubang nga babae hindi niya asawa. So bunga ang gihimo sa gawas, pero ang lingto nga na yan ang gamot naagi sa to kasing-kasing. Now, kuning gisultit bilang pastor nga nagaampo ko ninyo nga unta kining pulong sa Ginoo nga akong gipaambit sa inyo ang makatabang sa ato tanan nga makabati kita sa kamatuuran dili kay kini maghimo nga mas maayo ang mga tawo nga sa gawas kay sa mga tao nga nasa sulod kasi pahimo pareha sa inyo kahimtangan karon. Ingon pa daghan unta kuno nga nasa sulod kung dili pa kung nadakpan sila, kung ingon pa na aktuhan sila. Kay tanan man gyud kita mga makasasa, no? Ingon pa gani si Ginoong Jesucristo sa Mateo 5 ha. Mateo 5 o Mateo 7. Kung kinsa katumutan na so sa kababayo niya, lain na kayo yung pagbananaw, nakasala na siya o papakigilawas. So buting nun, dili ang akto nga gihilabtan niya ang tao o ang babae na nakapagilawas siya, kundi sa iya na kasing-kasing, dinhin na sa kasing-kasing. So mauna akong pangutana, kinsa man karon nga maayong laki nga makaingon nga higugmaon ko ang Ginoo sa tibok kasing-kasing kung ingon ana ang kahimtangan sa ato kasing-kasing. So kung ingon ana ang kahimtangan sa ato kasing-kasing, wa gyud tay mahimo. Naulipon kita sa pagkamakasasa o dili kita makaikya sa atong kahimtangan kay naa kita sa atong nature, sa atong kaugalian nga makasasa kita. So si Pablo mismo nagpahayag nga kung ingon ani ang atong kasing-kasing di kita iga kahimuot sa Ginoo. Basahon ko sa Roma 8 bersikulo 7 ug 8. Kaaway sa Dios ang tao kansang pangunahuna, gigamhan sa iyang tawhanon nga kinaiya. Kay wala siya magtuman sa kasuguan sa Dios, ug ang tinuod dili siya makatuman niini. Ang mga tawo nga nagasunod sa ilang tawhanon nga kinaiya, dili gayud makapalipay sa Dios. So ang tao, ang iyang pangununa, ang iyang pagbati na dungisan yun nahugawan yun sa sala, no? Padayunon ko sa versikulo 20-23 hangtod 23 Roma 8. Kaya ang tanan nga binuhat sa Dios wala makakabuot sa iyang katuyuan alang kanila. Nahitabo kini dili tungod sa ilang kaugalingong kabubuton, kundi tungod kay mao kini ang pagbuot sa Dios. Apan may paglaom pa. Kay moabot ang adlaw nga ang mga binuhat sa Dios maluwas gikan sa pagkamadunuton ug mahimutang sa nindot kaayo nga kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayra nato
nga hangtod karon ang tanan nga binuhat sa Dios nagaagulo sa kasakit sama sa babayi nga mga nakay. Bisan kita nga nakadawat sa Espiritu Santo nga maong una nga gasa sa Dios, nagagulo usab sa kasakit. Samtang nagapaabot kita sa adlaw nga ang atong nga lawas bag-uhon sa Dios ug maghingpit ang atong katungod isip iyang mga anak. Dinhi atong makita nga tungod kita ni ani itong lawas nun nga panginabuhi sa ako nang giingon tung una na to nga pagtuon sa Miyerkules nga ang tawo tulo ka bahin no, may lawas, espiritu ug kalak. Ang persona naman, ang person, ang hayop no di nato matawag na nga persona. Pero ang tawo, persona. Gihimo kita sa imahin sa hulagway sa Dios, di ba? Sa Genesis nga in the beginning, gihimo ang tawo sa hulagway sa Dios, in the image of God. Kanang imahin sa Dios na nasa tao, may kapasidad ang tao nga mo makakomunikar o maka-communicate sa Ginoo, maka-connect sa Ginoo tungod kay persona kita. Na kitay pangunauna, na kitay pagbati. Da po tay kabubuton, di ba? Intellect, emotion, ug will. Pangunauna, emosyon, pagbati o kabubuton. Kining atong lawas nun nga bahin, no? Itong panglawason, no? Body, soul, and spirit. Kining atong panglawason na aning kaluyahon kay ingon pa ang atong lawas nun nga mga kailigon dili gyud na makapamuot sa Ginoo kay maunay namansahan o nahugawan sa kasala, no? Ang atong flesh, ang atong lawas mismo dili man na nga sala kundi diha lang nagpuyo ang kasalanan, no? For example, ang pagtalik sa babae ug lalaki nga mag-asawa dili man na kasalanan kay giingon man sa Ginoo nga mag-usa ang babae ug ang lalaki sa natad sa kaminyoon dili man ang kasalanan. So ang lawas nun kapag dili man na kasalanan, pero luya lang atong lawas nun nga bahin sa atong pagkakinabuhi, no? Halimbawa, kung gutom ka sa karon, kung wakay paniudto unya wakay panihapon, ang imong ulo magsipok gyud, ang imong gyud nga temper dali ka lang, tandugon ka lang, no? Kay tungod kay gutom ka ba. So dili na imo walay tao nga malig-on kung gutom, kung kulang tulog, no? So naa kita sa lawas nun nga problema na di nato masunod ang kasuguan sa Dios. So ang resulta niini tungod sa makasasa nga kasing-kasing na kitay kaugalian o nature sa pagkamakasasa sa atong kasing-kasing, ang tawo ngadto gyud sa pagpakasa, ngadto gyud sa paghimo o dautan. Tungod kay mao nay gatukmod sa iya. Unya mahimo po siyang legalistic, no? Mahimo po siya nga kay ang gatukmod sa iya ang iyang kaluyahon, no? Sa unod. Unsay kinahanglan sa isa ka tawo o sa mga tawo nga aron mapagbalik siya sa iyang relasyon sa Dios, sa balaan nga Dios, dili nga dugangan nato ang mga sugo, dugangan nato ang mga restrictions, dugangan nato himuan ni, himuan na, himuan to, himuan ni. Dili daghang mga laws, no? Kung dili kinahanglan nga mabag-o ato kasing-kasing. Kaya balo ako na nga ang tawo kung higpitan nimo maayo, no? Kay dili niya matuman ni higpitan pa gyud dili na makatabang niya sa iyang kahimtangan, lalo pa noon nga magrebelde tungod kay ang tawo dili gyud makapugong sa pagtuman kung saan kaluyahon sa iya kinabuhi tungod kay
naulipon siya. So mao na description sa Biblia. Ang mulagway sa Biblia sa tao, naulipon kita sa pagpakasala. Mao na nga kinahanglan gyud nga bag-uhon nga ato kasing-kasing. O mauni ang tuyo nga gihatag ang Ten Commandments o ang law, no? Ang law, ang Ten Commandments, ako ning hulagway o i-explain og maayo aron mahintuban, no? Kanang law pareha na sa ato salamin ba, no? Kumutan-aw ka sa salamin, makita nimo imo tsura. Nya makita nimo si tsura, ang nahihugaw sa imong naong, uy, hugaw man di akong naong. Diha na to makita kung sa kita kahugaw, kumutan-aw kita sa law. Mingon ng law nga dili ka maghimuan o dili ka maghimuan na. Unya tungod kay na may law, natay sa. Kung walay law, kung walay balaod, walay sa, di ba? For example, kung naay ganang pultahan nga naay giingon dito nga do not enter. Nya misulod ka, nakasa na ka kay na may marka nga do not enter, na may law nga do not enter. Mao na nakaingon nga nakasako kay naman din do not enter. Pero kung way marka diha nga do not enter, nya misulod ka, nya sitahon ka sa tawo nga nganong misud man ka dinha? Nya bawal di ay. Nabay marka nga do not enter. So ang law gihatag na sa Ginoo para makahibalo kita kung unsa kita kahugaw diha sa salamin. Pero dili ang salamin mo imo ihugaw itrapo sa imong naong kung makikita ka ng hugaw sa imong naong. Ang salamin maingon lang nimo nga nahihugaw imong naong, pero ang salamin walay kapasidad o walay gahom nga mo trapo sa imong naong. Murag mo tudlo nato ba mayon ang salamin nga oops nahihugaw sa imong naong, pero ngadto ka sa banyo kanay tubig. Kanang tubig mao na si Kristo. Siya to ang makalugo. So ang kasuguan ni Moises, ang Ten Commandments, gatudlo nato nga wa ka mahimo kung tungod kay mauni mong kahimtangan makasasa ka, wa kay mahimo, makasasa ka, kondinar ka, nahukman ka tungod sa imong makasa. Pero naa si Kristo. Dangup ka kay Kristo. Okay? I hope nga kana malinaw, no? So, kinahanglan nga may himuon ang Ginoo kanato. Kay ingon pa sa Roma 8 bersikulo 8, ang mga tawo nga nagasunod sa ilang tawhanon nga kinaiya dili gayud makapalipay sa Dios. So, kinahanglan nga naagay something may tabo sa tao nga dili siya ang makahimo na Ginoo ra gyud makahimo. So nakabati man suro kamo nga sa istorya ni Nicodemo ug si Kristo, no, nga nagatubang sila. Kini si Nicodemo Parisiyo ni sila, no, reliyoso nga tao atong natun-an na niya atong miaging Miyerkules nga Parisiyo, ruler of the Jews pagyod, usa ka leader sa mga Hudiyo. Unya gabi siya mingadto ni Kristo, siguro kat ngay di man maayo ang pagtagad sa mga Parisiyo sa kay Kristo, suko man sila kay Kristo, siya mismo nga Parisiyo nga murag nangita gyud siya may mga pangutana siya kasing-kasing mo na minga na siya gabi ang buting nun na nga basing na mauwaw siya nga makitaan siya makauban ba nga mo anha sa kay makigistorya ni Ginoong Kristo og adlaw gabi pero may makakita. So ingon niya kay baro ko Ginoo nga ikaw magtutudlo gyud rabay, magtutudlo ka kay dili ni mahimo og tawo lang kining mga gahimo kang mga milagro, gatudlo kag mga manindot nga mga pagtudlo. Dili ni mga ordinaryo nga mga butang nga ako nakita. Gikan gyud ka sa Ginoo. Ningingnan siya ni Kristo nga Nicodemo, gawas ko ni ikaw magpakatao pag-usab, dili ka makasulod sa gingharian sa Dios. Mo ningingon sa 1:3 bersikulo 3. So ang giingon ni Kristo sa kay Nicodemo kinahanglan ka magpakatao pag-usab. Kanang gitawagan nato nga born again. Pagkatao pag-usab. Mauna ang pagbag-o sa kasing-kasing sa tao. Mauna ang hinungdan nga si Kristo nag-anhi aron makaangkon kita og kabag-uhan sa kasing-kasing. Dili siya gatukod og bagong religion kundi gahimo siya og murabag
gatipon siya og mga tawo nga bag-o og kasing-kasing. No? Dili bag-o nga religion, kundi bag-o og kasing-kasing. So, si Ginoong Jesucristo, nabuhi din nga kalibutan, namatay siya, gilansang sa krus, nabanhaw. Aron ang tawo magbag-o kung makaila kaniya, dili sa gawas kung dili gikan yun sa sulod. Ang pagbag-o gikan sa sulod sa kasing-kasing. Unsa may gihimo sa Ginoo sa mga tao sa una, no, sa mga Hudiyo mismo, unsa may saad niya sa una, sa daan nga testamento, unsaon man nila nga, di ba, nagrebelde man itong mga tao pod, no, di wa mosulod ni Moises gani, nangamatay sila sa disyerto tungod kay rebelde sila, problema po sila kasing-kasing. Pero naagi saad sa Ginoo nga magbag-o sila, na mo nagiingon ni propeta Ezekiel sa Ezekiel 11:19, bag-uhon ko ang inyong kasing-kasing o ang inyong hunahuna, kuhaon ko ang kagahi sa inyong kasing-kasing ug hatagan ko kamo og kasing-kasing nga masinugtanon kanako. Si Jeremias man nag-ingon sa Jeremias 24:7, hatagan ko sila tinguha sa pag-ila kanako nga ilang Ginoo, mahimo ko silang katawhan ug ako mahimong ilang Dios, kay kinasing-kasing sila nga mobalik kanako. Kini nga gisaad sa Ginoo nga unsa may himuon sa Dios aron matuman ni ang gisaad sa Ginoo nga maghimo siya og covenant sa iyang mga tawo, dili ni nga saad o covenant pareha sa una, no, kundi bag-o ni nga covenant, gitawag nga new covenant. O kini nga covenant dili ni nga maghimo og bag-o nga balaod ang Dios, kundi pamati ini isulat ang law, okay? Dili kay magbag-o ang Ginoo og law, kundi ang himuon sa Ginoo ning new covenant, ang law isulat sa Ginoo sa ilang kasing-kasing sa tawo. Aron ang batuhon makasasa gahi nga kasing-kasing sa tao magbag-o, magmahumok. Okay? So, kung kita lang, di kita makasunod sa law. Di nato mahigugma ang Ginoo. Di ta kay ba mahigugma ang Ginoo kung kita lang. Pero na ay new covenant ng Ginoo, mulihok sa imong kasing-kasing ug sa akong kasing-kasing, ug bag-uhon ang ato kasing-kasing, ug ang atong kasing-kasing rebelyoso, problematic, gahi, mahimong malumo nga kasing-kasing, mapaniubuson nga kasing-kasing, magbag-o nga kasing-kasing. Mao na gitawag nga renewed heart, no? So kini nga mga butang giingon sa nagsulat sa Hebrews, basahon ko sa Hebrews 9:15, busa si Kristo mao ang tigpatiliwala tali kanato og sa Dios sa bag-o nga kasabutan o bag-o nga covenant, kay pinaagi sa iyang kamatayon gitubos niya ang mga tawo nga naglapas sa una nga kasabutan. Mao kana nga ang mga gitawag sa Dios makadawat na sa mga butang nga iyang gisaad nga maangkon nila sa walay katapusan. Okay, Hebrews 12:24, miduol kamo kang Hesus nga mao ang tigpataliwala diha sa bag-o nga kasabutan, ang iyang dugo nga giula nagapamatuod nga gipasaylo na kita sa atong mga sala, ug mas maayo kini kaysa dugo ni Abel nga nagapangayo og panimalos. Unsa man si Kristo nga tagpagtiwala ang tagapagtunga, no, tagapagtiwala, yung pa tigpatiliwala, no, sabi na kung dila ni tagapagtunga, no, mediator. Sa unsa man pagi sa Kristo nahimong tigpatunga. So tigpatunga siya sa tawo ug sa Dios. Dili kita makadangup diri sa Dios kung way tagapagtunga. Mo na si Kristo sa iyang sakripisyo sa cross, nadugtong ang tao
ug ang Dios, balaan nga Dios. Makasasala nga tawo, balaan nga Dios, paano na madugtong kung way nagpatunga? Muna si Kristo ang tagapagtunga, no? 1 Timoteo 2:5. So ang bag-o nga bag-o nga kasabutan o bag-o nga covenant, dili lang ang tawo mahimong sakop sa Dios, kundi ang tawo usab makabag-o sa iya kasing-kasing. So mauna ang himuon sa Ginoo o gihimo sa Ginoo sa mga nakaila sa kay Kristo. Gibag-o ang kasing-kasing. Gabag-o ang sa sulod, gikan sa sulod ang gabaguhan, dili sa gawas. Now, naidaghang mga gabag-o sa matang New Year, no? May mga New Year's resolution nga di na gyud ko maghimuan ni. Mao na niya kong himuon. May lang sa usa ka semana, 2 ka semana, pero pagabot og pipila ka semana o bulan, mubalik gihapon sa ilang daan nga naandan nga nahimo o batasan. Tungod kay ang pagbago sa gawas lang. Ang tinuray nga pagbago dili mahimo kung sa tao lang. Ang tinuray nga pagbago sa kasing-kasing hinimuan sa Dios. Siya nagingon, hatagan ko siya bag-ong kasing-kasing, no? Isulat ko ang akong balaod sa ilang kasing-kasing aron sila mahigugma kanako. So mao na gitawag nga na born again. So sa atong pagtapos, gusto lang kong pamanunungan nato pamanunungan ninyo sa inyong kagalingon. Doon na kabay bag-o nga kasing-kasing kaya na ilhanin mo si Kristo nga Ginoo nimong luluwas. Imo ba siyang gidawat nga Ginoo man luluwas imong kasing-kasing? Ginarsulan ba nimo imong imong mga kasalanan unya? Giilan nimo si Kristo nga imong maluluwas. No? Gidawat ba nimo siya sa imong kasing-kasing nga Ginoo man luluwas? Tungod sa pagigugma sa Dios sa kalibutan nga gipadala si Kristo Jesus nga si bisan kinsa nga budawat kaniya hatagan niya dili na malaglag kun dili may kinabuhing walay katapusan. So si Kristo gasa kung sa mahimo nimo sa gasa kundi dawaton. Okay? So ang pagdawat dili lang sa baba lang, no? Kundi pagdawat sa kasing-kasing yun, no? Roma 10:9 og 10 nagingon nga kung ikaw mo tuad nga si Kristo mo ang Dios imong kasing-kasing makaanggon ka og kaluwasan. Ang Ginoo ra makakita ana. Okay? Mo nagingon sa Ginoo ni Nicodemo nga kinahanglan ka ma-born again, Nicodemo. Okay? Parisiyo ka, kabalo ka sa kasuguan ni Moises, maayo ka nga tao, pero si Nicodemo walay alamag unsa man ang born again. Kay ngano man kanang born again, kanang nga termino, ang kahulugan yun nga natawo ako gikan sa kahitasan, born from above. Okay? So kana nga pagkatao, kana nga pagbago, gikan yun na sa ibabaw, dili na nga nagbago ko ako nga gustong magbago. Gustuhon mo man kung dili ang balaan nga espiritu ang maoy nagbago gyud nimo, dili gyud na tinuray nga pagbago. Ang tinuray nga pagbago nga gikan gyud sa kahitasan, gikan sa Ginoo. Mao ni trabaho kini sa balaan nga espiritu, kay siya lang ang makapabago sa kasing-kasing nato. Kung doon na kay kabag-uhan sa imong kasing-kasing, doon na kabay paghandom o kagustuhan nga gusto ko na ako simbahon ng Ginoo, gusto ko magampo sa Ginoo, gusto ko mag praise and worship sa Ginoo, dili na maabot sa imo kung wa kay bag-o nga kasing-kasing. Doon na kabay paghigugma o bag-o nga handom nga imo yung himayaon ng Ginoo sa imong kinabuhi. Di na ka gusto mo padayon sa papakasa, di na ka malipay sa papakasa, no? Mura bag gilaran na kakaayo kung padayonon nimo ang mga dautan nga pamatasan, nagilty ka na ba? Murag mauwaw ka na nga imong padayonon na kay murag na balaan nimo nga nana kay bag-o gyud nga handom sa imong kasing-kasing o kay balo ka nga dili na imong daan nga kinabuhi, kundi gibag-o ka na sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud nining Domingo sa udto Ginoo nga pamalandong kami niining
kamatuuran nga ikaw na higugma kanamo, nga ikaw maghatag og bag-o nga kasing-kasing sa matag usa kanamo Ginoo, nga mudangop kanimo. Akong pag-ampo nga sila tanan dinhi Ginoo, nga akong mga higala sa Davao nga maka-amgo o makasinati nga kinahanglan gyud nga hinulsolan ang pagkamakasasa sa matag usa, unya dawaton si Kristo nga Ginoo maluluwas sa kasing-kasing. Ikaw lang gyud makahibaw ni Ginoo, ikaw lang gyud ang makahimo ni ana Ginoo. Kay dili ang tao makabag-o sa iya ko galingon kung dili pinaagi sa imo sa imong balaang espiritu. Salamat kay imong pulong dili magbalik sa imo walay kapuslanan bisan nini nga udto. Panalangini kami nining adlaw sa umaabot ng mga adlaw nini nga semana. Kini tanan ang magiampo sa ngalan ni Kristo nga Ginoo maluluwas. Amen.